Hi guys! Uy, bisan turon niya. Dayon, ang paboritong luto ron ang binignit. Oh, mao na oh. Nanadri ang gabi ug ang kamote, no? Oh, yan. Saging. Oh. Wala. Ipalatan sa natong mga gahi na parte. Oh, na. Gamay lang. Darang turno. Dara yan sa. Oh, gatong akong paboritong landang ug sago. So man guys, so yung habang magbinignit nami pero grabe gid ron sa carbon, ay grabe kay linya. Ay lang mo adto palit na mo sahog diha lang duol na merkado diha sa duol sa inyo na may mga baligya ba. Oh. So yun na bet. Padayon tas pagluto sa binignit nato. Ibutang na nato ang saging. Ang nindot na saging medyo hinog-hinog na ta, no? Oh, ay sa nang sobra ka hinog ha. Alright. Binignit. Landang stern. Kaning landang na mo gikan ni sa buli ug saksak. Ano na last? Ang sago niya pa na. Alright. Sago, baby, sago. Colorful na kaayo. Binignit na good. Forma na ang binignit. Forma na nata. Okay. Final. Hawa mo ang linim. Ha? Hawa ang linim ang sago. Alright. Time to eat.
Wow. Burrito na ko ang landang. What are you? Come on. 5, 4, 3. So guys, there you have it. Lamiid yung binignit. And yes, medyo nakanindot na akong paboritong part yun is ang landang o ang sago, ang katang sabaw. I'm not really into the big parts, pero kay bugat magod kaayo. It's so heavy, pero yes, lami man yung gabi noon, kamote o saging, which is rich in fiber, rich in nutrients. And the binignit is quite heavy in the stomach. It's power packed. Well, I guess one yun na. It's our Holy Thursday and Good Friday tradition. Kamo nagbinignit na mo. Show me sad sa inyong mga binignit and unsay mga lahing gibuhat ninyo sa inyong mga binignit. And thank you so much for watching. Hopefully magampo lang yun ta na mahuman na ni tanan. Kung suportahay lang ta, let's stay at home. Kung natas gawas, so respect the social distancing or physical distancing rules. O ba na, tinabangay lang kitang tanan. And see you na sa atong sunod na videos. O salamat usab sa pagtanaw. Okay, bye-bye.